Hello Kap, Rizal sa Barangay Aplaya. Kap, maayong buntag. Kap, live ka sa Miso Radio 87.5 FM. Kap, una sa tanan, unsa kalisod ang inyong dalan dani sa Barangay Aplaya? Grabe kalisod ang among dalan din nino kay mo gini sa ginahilakan sa mga farmers nga taga Bito. Kapay sa among kasikbit nga barangay sa Barangay Corales kay every time nga mukusok ang ulan daghan ni kayo mga sirko balintong gani mamahimo gani sa risgo sa kinabuhi sa mga ginsakupan panahon nga dunay mga emerhensiya dili nakasaka ang ato ang mga behikulo nga gikan sa ubos padulong sa taas tungod sa kadandog sa dalan o may mga pangitabo pod nga ato ang mga emergency cases dili gyud kakatiman ritso sakay na lang sa kabaw. Kaya itong unang panahon ay kuhan din na hitabo din nga ang pasyente gisakay sa kabayo. Pag abot sa unahan, ginuo ko, nakabigya sa kabayo, impas gina nga mo ang pasyente. Pero karon, dako kayo mo pasalamat kay Congressman Bambi Imano, kang Governor Senior Pedro Nabia, nga natagan nila sa pagtagad. Kung naginaot kami nga masupay na gining tanan nga mo ang kalsada nga masimentado na. Kaya dili lamang ni sa para sa residente, kundi para po sa mga turista. Kaya naman tayo napapag-spring dia sa Barangay Corales. No? Uga para po sa tuwang mga farmers bumahal ng ila ang mga abot kay kaniadto magud ma'am ang mga saging ang mga mais ipakarga sa kuan ipakarga sa mga usay tao na lang ang mupasan medyo good ako kayo ang cost sa kaning gamay na lang ilang ginansya pero karon nga panahon pwede na niya kung mahuman na niya nga tuwang 37 million nga road concreting dakong kayo katabang sa ato ang mga farmers na binigay sa lumulupyo sa amuha sa Barangay Aplaya, sa Sitio Bito, sa Barangay Corales, sa tanan niya mga lumalabay, ma'am. So, Kap, masiguro na ba nato Kap nga mulambo na gyud ang Barangay Aplaya Kap karon nga matagaan na gyud matukuran na gyud og saktong dalan Kap? Yes, ma'am. Mo ginanga mo ang gilantaw na kay ngano. Sa dito sa ubos ma'am, consistent na kay mga balay dito ang expansion nato sa amo sa Barangay sa Aplaya dinigit kay dulong sa ibabaw. Kung nakita nato nga kayo nga buwan kay kaning mga yuta din nga magyanan ni nga mga kalsada kung masiminto na ni mahal pud ni mo taas mo ang value sa ilahang mga umah no ato dayon nga mga estudyante pod no dili na sila maglisod kay kaniadto kung ang piti sa balabal gikan din sa taas padung sa ubos o sa gatos no nakasabot namin sa presidente sa balabal nga kung masiminto na natong dalan paubos-ubusan na nato ang pamilite so usa na sa dako kayo nga makapalambo sa ato ang komunidad dinhi sa Barangay Aplaya o dinhi sa Sitio Bito. Kap unsa na ba kadugayon nga inyo ang gihandom nga masiminto inyong dalan Kap? Dugay na kaya ni ma'am no pag open pa lang ani nga kamao nga karsada ang mga 1970s pa naatagan isang pagtagad kaniadto sa MRDP na kuha na pod or di pa to simentado already road naman to kani karon nga panahon dako kaya mo magpasalamat kay Congressman kay simentado gid nga dalan ang iyang gihatag sa amo dinhi sa Barangay Aplaya ug dako kayo nga kalipay sa among lumulupyo dinhi sa Sitio Bito. Unsa mo kay mga posibilidad ato mga problema ato kagawad nganong wala man dito natagaan og padalan ang inyong barangay? Ang pinakauna nga rason dako gid kayo nga kantidad dako nga kantidad ang gikinahanglan para nga masiminto ang mao nga karsada. Mao na nga nagpasalamat kami dako kayo kang Congressman Bambi Imano nga gihatagan niyo kami sa dako kayo nga proyekto dako nga kantidad para nga masulbad gid ang amo ang suliran dinhi sa amo sa barangay o dinhi sa mga lumalabay dinhi sa amo ang karsada. So Kap, na po kay mensahe Kap ilabi na sa ato ang mga kadagkuan nga nagpaluyog gyud ani Kap no nga mahatag ngadto kaninyo among padalan Kap. Gitanom na mo sa amo ang kasing-kasing sa mga nauna nga dako kayo nga upang kabuton kay sukat pa kaniadto nga nagdangoy-ngoy ang mga katawan sa Barangay Aplaya ug taga Sitio Bito, taga Barangay Corales unta madalanan nga masiminto nga mo ang dalan dinhi dako kay namo nga utang kabubuton kay pila na lang ka mga bulan magian na namo ang dalan nga dili na mi mahadlok nga makadigyas ma-deliver na namo ang amuang mga uma nga ngadto sa insakto nga presyo. Dako kay katabang sa amo Congressman Bambi Imano, Peter Nabia, daghang kay salamat ug munaot unta nga ang inyong kasing-kasing inyong una magpabilin nga mudapig sa amo pareha sa amo mga katawan nga mga kapos. Daghang salamat. Salamat kay Kap.